Once again mga katrupang basketballista, magsishare lang ako ng isang maikling tips or basketball offense kaning gitawag og screen and roll offense. So ito ang mangyayari mga kapatid. Wag ka dyan, ayan dito. So mao ni ang point guard sa blue. Nya pagkahuman offense ning blue, offense ang blue. Dayon magsi-screen ang number 5. Screen number 5, sulod ang number 1. Nya kining number 5 mo tapad dinhi. Paspasa kalit kini nga dula. Pananglit ko ng bula na anya paspas man kaini. Muduol ang uno. Ang uno na siya kapasahan 3 or 5. Og kining 5 kung mapasahan og bula niya muduol ning gagwardya diri. Atong timan anang 5 oy 5 timan ni naay 2 gatang. Naay 2 gatang. Pananglitan ang bula na nadiri nya nang 5 na pud tapad diri nya. Dili mo galaw, dili mo lihok ni siya kay ang nagwardya sa 2 nya kay kun ang uno gi-screenan man. Unsa toy option sa uno? Pwede 3 niya pasa para 3 points or penetrate. Pwede 5 para penetrate. Kung mo penetrate ang 5, mosugat ning pula aron gwardiya kining 4 libre ni. Libre kining 4 gyud. Hawan kining 4, no? Hawan mapasahan 5 timan ni 4. Unya kung pananglitan inigsulod sa 5 ang musugat niya kini. Musugat niya kini. Okay na siya. Okay na siya kay sigurado jud ko ma-foul. Sigurado kung ma-foul, kung di ma-shot, ma-foul. Kamao lang mo spin. Ha? Okay, yan lang muna mga kapatid ang maikli kong video para sa usa ka basketball game. Basketball offense ang tawag nini, amo ning gitawag namo ni og gitawag ni sa mga expert og screen and roll nga offense. God bless, see you next time.